Hi everyone! First time in 4 years na walay bata diri sa balay. Gatod na nako si Austin sa school. Preschool na siya. Wala lang ko nagdugay kay basig mahilak pa. So, ako solo na ko ang balay karon. Kaso lang dili na ako kuan kay pait kay ang akong deal. Tapos, basta di ko kasabot sa kong paminaw. Nga nako'y suspetsa nga nako'y COVID, mga pila ka adlaw kay nag-ano na ko, nag-lemon, nag-beroka, pero naagyapon siya. So, gitry na kong test ganina and it's positive. Pero gi-test po na ko ang mga bata. Si Abby, Isaac, Austin, wala, negative man. Ako lang jud. Ambot lang si Jong. So, muna to ang among life karon February 8, 2024 day karon guys. So, first day ni Austin sa school. Half day lang siya. Bali, from 12:30 until 2:30. So, kung sundoon ako siya mga around 2:30, the most is 3 o'clock. So, sabay na po sundo kay Isaac and kay Abby. Marag nanibag ko guys na ako na lang isa sa balay. So, karon pwede na nako mabuhat ng akong mga pending. Yaon to guys. Paniud na nako ni. Handesal and tuna with mayo. Sige, while waiting ko aning sundo kay Austin, storyahan ta mo about experience na mo sa school dire sa Australia. Bali, nakapuyo din mi dire sa New South Wales, Sydney. So, lahi ni sila rules dire sa New South Wales, Queensland, Victoria. And lahi siya per state. So, dire sa New South Wales, dawaton na nila ang bata as early as 3 years old to 6 years old sa preschool. So, pag moadto mo school na kanang you intend to send him to preschool, pamutan-on mo unsa iyang birthday. Kay tan-awon man na nila dito kung muswak siya sa age gap. Tapos, ikaduha is, pamutan-on mo unsa ang inyong address. Kay dili man good sa public school public school, na sila catchment area. Meaning, dili ka basta-basta mo enroll sa public school nga gusto nimo unless nakapuyo ka within sa list sa mga streets nga naa sa school. So, after mo qualify ka atong duha ka question sa taga na kanilang form na fill upan nimo. Mo to kung gi-fill upan last time sa last nako nga video. Dali lang to siya guys. Napoy i-attach dito ang iyang birth certificate, ang proof of immunization niya. So, makuha nimo to sa Medicare nga website. And then, kuan pod, iyahang proof of address. Ang proof of address, naa sila marag point system. Wala, dili ka kawala dire kung mangilad ka as to address nimo, daghang pangayoon ang imong electric bill, imong water bill, imong sa Centrelink payments kung naa ka, kung asa naka-address ang imong Centrelink payment. So, dili ka makailad kay tungod gusto lang nimo mo eskwela sa katong eskwelahan. And then, after so pag-submit na mo dito, i-schedule na mi for interview. So, kami, last minute mi naka-decide na isulod si Austin because paminaw na ko, dili pa siya ready. Pero, na-realize po na ko nga kung dili na ko siya isulod, karon manggunan ako'y makita nga sign sa iya nga mukalit na lang siya syagit, mukalit lang siya dagan, pero dili naman siguro na mao. So, para makakuan po kong support, isulod na lang dyan ako siya para socialization po sa iyang side. Ako po, dili ko ma-stress. So, actually, dawat na namo nga na-adjure yung special needs si Austin and we need support on that. So, once nga masulod na siya og preschool, so ang after preschool, nursery, after preschool is kindy na, then after kindy, year 1, year 2. Wala na yung nursery diri guys. Diretso preschool, kindy or kindergarten, year 1 to year 6.
Unya, katong requirement na immunization record, guys, ma-access to siya sa Medicare. Kung dirigi panganak ang bata, most likely updated jud ang kuan ana kanang immunization record because dili guys, dili sila mohatag og Centerlink payments kung dili updated ang immunization sa bata. Ana ila dire. Then sa school pod, dili nila dawaton kung dili updated. Pero gi-explain sa mo katong nag-enroll mi kay Abby before kay behind magud si Abby and si Isaac sa ilang immunization. So katong pag-enroll kay Abby, giingnan mi na pwede siya kasulod pero pag once ka na outbreak as to katong disease nga kuan ato nga vaccine nga wala siya, i-out jud siya sa school. Dili siya pwede mo sulod. So, kato guys, then ang katong interview after nako na fill up ang katong kuan dili to interview nga kanang para mabalan kung kabalubag color imong bata or kabalubag ABCD 1 2 3 dili ana. Ang ilahang ginapamutan na sa imuha unsang interes sa bata. So if he likes cars, dinosaurs, he likes the kitchen, ana. Tapos unsay mga kailangan namo dadon sa school during iyahang klase. Tapos sa pa to nakalimot naman ko. Naa ba siya problema sa pagkaon? Like picky eater ba siya? Si Austin, picky eater siya, pero mukaon siya og fruits, mukaon po siya og kuan, kanang rice, and sabaw. Mga dyan na usually iya ha. So, ang problema na ko ani, unsay ipabaon na ko anig paniod to. Buntag, wala ko'y problema kay kuan man na siya mo by default ang gusto niya oatmeal with milk. Kay si Austin Manggo dili na siya nagadede. Instead kuan man na siya full breast milk. So kuan maski ginatry na mo og padede sa una dili na siya di siya entertain og dede. So instead para na siya calcium ang ginabuhat na mo ang gatas ginabutang na mo sa oatmeal kay ganahan siya oatmeal. So ang kanan na lang paniud to. Kaya sa una kong paniud to ani. O unsa pa ba tong interview special needs niya unsay kuan kanang dili ba siya like Austin dili siya kabalo mustorya ni mama ni papa wala siya inana o kuan kanang naa ba siya behavior problems wala man hinuon siya inana na lang gamay pero dali raman basta i-divert lang siya naalay i-diversion okay raw siya dili man siya inana ka warshak nya basig mamutan na mo nga anong public school na mo ibutang dili sa private school. Actually diri sa Australia guys ang public school halos pareha ra og quality sa private school. Dito na lang magtalo kung asay pinakaduol sa inyo ha. So ano mag private school man mi nga halos pareha ra mag quality sa public school. And para sa amo ang citizen na libre siya. So nganong ibutang jud na mo og private school nga competent man ang public school, di ba?